Samtang ang Israel ni pahibaw nga napatay ni ini ang usa ka Iranian commander nga nalambigit pagsira sa Strait of Hormuz. Straight to the point. Kuning pagtagad sab karon mga higala labi na kining hisgutanan sa gubat dito sa Middle East. Ingon mahigalang Amerika nga do na mahigalay 15 point nga peace deal nga ilan ang gipada. Ready sila mga kagilaan nga maminaw si President Donald Trump. O ilang paminawon asa dapit pala dunay win-win solution. Ingon si Trump dunay very good talk. Mga kagilaan uban sa mga Iranian leaders. Apan ang Iran mahigala mo insister nga wala mga higalay peace talk nga napahigayon og matod pa mahigala ang Amerika nagdilang sa ilang kaugalingon. Isa may nagsultis tinuod ani. Mingon si Trump doon na on the way na mahigala ang peace talk tali sa Amerika sa Iran. Apan ang Iran pasultion wa may peace talk. Ato ni hatagag pagtagad ng butaga mga kaigsunan. Unsa man gyud kinsa may nagsultis tinuod. Og panalitan kung why peace talk unsa may sunod mahitabo. Medyo delikado ni mga sukit di paminaw. Kay tuod man mga higala, ato ning hatagag pagtagadon ato i-discuss ni karon. In fact, mao ni ang akong kulom sab karon nga buntaga sa atong pamadalaan The Freeman. Mao ni ang atong gisgutan mahigala sa atong kulom mga kahigalaan kining gubat dito sa Middle East nga kitas Pilipinas na igo sad mga higala. Igo ta, wa ta ka-fire og usa ka shot, wa ta mahigala tagakan mga kahigalaan og sharpnel or tipaka sa missile. Apan ang igo ang atong tiyan, igo ang atong bulsa.